and welcome back to our channel. Ayaw mo kalimot o pag-subscribe o pag-click sa notification bell below para sa new updates sa atong YouTube channel na Radyo Drama Bisaya. And daghang salamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpaminaw sa atong Radyo Drama Bisaya. Just chill and relax and enjoy the show. Porsyon 29. Miko, unsay nahitabo din he? Patay na ko ini. Oh, Miko, nagdugo ang imong aktang. Bay, dada susudang imong asawa. Dali kay, gisulam na sa kabuwang. Uy, dali na. Nagsabot mo ko niyo ba? Mahal na ni mo imong asawa. Bisan kung bago pa ng gawas gikan sa mental hospital. Ma'am Los, diha ikaw na ha. Tabangan una na ko niya akong Brad. Bay, kuan ba? Dali na. Dali, dali. Pamahuway na mong duha sa inyong kwarto. Dali mo, dali. Alvin, ikaw na'y bahala din niya. Ikaw na'y bahala ba? Ang sama na ko ni babae kung maulian na ni. May sakit na siya. Dili na daling ulian. Ay, hindi mamatay ni. Ay, di na mamatay eh. Sige, sige. Ikaw na'y bahala din sa bahay ha. Kaya ako na ning ati manon si Manam. Kay, kwarta na ni. Di ako na. Ati manana. Miko. Hala. Patay naman tingin ni mabayan ha. Aray. Salamat ng mitungag yung ka, ma'am. Sorry kay ma'am ha. Muna mong naabtan ako. Napunan yun noon ang akong problema. Okay lang. Ibaw ka ba, ma'am? Ikaw yun ang akong anghel permi. Uy, husto nito. Saan rin ako pagpadoktor ni ron, ma'am nga. Nawa man ang akong pitaka. Tuwa dito ang tanan akong mga cards. Ayaw ka balaka. Ako na'y bahala nimo. Daan pag ko, ma'am. Daan pa kong anghel yung kabis sa kung saon. Ugwa ko ba sa kong pagpilit ni mo? Nga mahimong one and only, ma'am. Ayaw na lang pag-ma'am na ko, be. Ako idol maguna ko si Sharon Cuneta o si Binoy, ma'am, sa maging sino ka man nga salida. Magmama sa to si Binoy ni Ma'am Sharon. Mao ba? Ma'am Sharon? Ma'am Los? Ma'am, mag-unsa na lang ka ko. Kunuha ka na sa kong kinabuhi. Ni aramanggid ko. Kung magkinahanglan ka na ko, mutungagid ko, Miko. Swerte hagin ako, mamoy. Nung sabi ni babayan ay, wak pang gini mauli. Nga naman din siya nakuyapan mo nga nakakita sa dugo. Miliyok na. Orang taon, buhi gini ni. Ay, gadun ako. Tawo ko. Dili ko abat. Kinsa ka? Ako si Aldrin, taga-probinsya. Hay na si Miko. Ha, ina ang salbahe. Ito na. Milakaw na lagi, miss. Milakaw na. Ako si Aldrin. Wa ko'y labot bisag ko si Rizal pa imong ngayon. Sultihi ko kung hain pa ingon si Miko. Magpa-doktor tingali. Uy, day. Asam ka? Gusto kang tubig? Dili ko gusto tubig. Si Miko ang akong gusto. Ang saman mo si Miko? Ako kitkitan. Uy. Ay lang ipanghisog. Ug nganong di man ko mangisog na naglagot man ko. Saan to? Uso to? Da, awa. Nakautot na noon ko. Kalain na yung taga-syudad. Magkautot ba mangisog? Sige. Kaon og maayong Miko, darling. Kasakit ka nga. Iusap sa bag-ang, uy. Nagrabihan ka gidi ay sa pagkadiskrasya mo sa motor. Oo, yun, ma'am. Pero, okay na ko karon kay niya naman ang akong angel. Kana gid, ma'am. Ma'am, kung smile na ka no, murag ko ibayaw sa langit.
Kauna, oy. Nindota ginibog mata, ma'am, oy. Tuon. Sa di ka pa nako'y hatod sa inyo. Mangumpra na lang tangdaan o gamit nimo sa bay. Kinawagtang ra ba ka ang imong ATM? Maulagi, ma'am. Bilanta lang sa kag allowance nimo. Hangtod nga mailisan ang imong ATM card. Wow. Ma'am, mamatay yung tingali ko kung mawahakas kong kinabuhi, ma'am. Ma'am, salamat sa tanan ha. Ayaw pa salamat, oy. Sige, adto na ko. Oh, ayaw na, ma'am. Umiko. Gigunitan manggod nimo nga akong kamot. Kahumok si mong pad, ma'am. Kahumot. Umiko. Makita taog tao. Kaya nga nung daig makita tagtao. Ikaw wow ba day ko nimo, ma'am? Dili man, pero... Okay. Nagkasabot ako. Sige. Damguhon ta na lang una ka, ma'am. Ha? I love you, ma'am. Sige, adto na ko. Tubagas ako. I love you, ma'am. I love you too. Oh. Oh. Uy. Aldrin! Aldrin, naaday ka diha? Huy! Saan niya akong gibati ba yun? Ha? Kasukaan mo kung nagkabati ninyo nga. Nag-I love you, hay. Usa? Tarong diha. Usa man mo, bugal-bugal na. Kung nabugal-bugal ka na ko, pauli na sa bukid, oy! Uy, ay lang kasuko, baby ko. Di man ni bugal-bugal ang ako. Wa man ako tuyo ang kasukaon kung nagkabati ninyo nga. Nag-I love you, hay. Bisa na, oy! Bisa na. Ukaw yun sa suka-suka ni mo na. Bugal-bugal mo na. Siluan ko. Pero di man ako kapugan akong kaugalingon, gud. Nga, buwan kasukaon ko ganina, gud. Saba na, oy. Sino na, usan ang tuyo na mo, be? Usan ang tuyo na mo ba? Anong kalit pa kami tunga din, eh? Sulti na yun, ano magkapauli ka na sa inyong subukid? Ha? Ay, sulti na. Japon. Kuan, bay mi ko ba? Ni aligi ko kay wa man ko koy laing kasakan. Adi ay, ug ani ka puyo tipo nako. Naay na lang gid bay. Kay di gyud ko ganahag doon ako'y kauban din, eh. Ang imamang mama mo ipahangyo ni Lula. Awa naman sad si Mama Binita din, eh. Duki rin milargang mama sa Manila. Ug wa na mo balik. Unsa? Ira pa. Unsa ganito imong tuyo din sa syudad? Ha? Si Ana bay ba? Siya akong ipangita. Oo, misulti naman ka ana. Misulti naman ka ana ganina. Nga gibuak ni Ana ang imong kasing-kasing. Nahibaw na ko ana bay. Ug ako lagi sa pangitaon bay. Og anhi ka puyo tipo nako, mo ba? Unta? Na. Di na mahimo bay oy. Ha? Wa taong kumaanad gano'n ako'y kauban sa pagpuyo din is bay. Yung sa amin ni ron. Sa amin ni. Iba problema gyud kay ni. Kay ko am ko laing kaila din ni. Ikaw naman, di problema gid nimo. Basta di mahimo oy. Di lagi bay gidi ko ganahag doon ako'y kauban. Sige, abangin lang ko nga. Dala ko'y kaabangan nga bay. Pila may abangan sa bahay ng dapita bay. Uy. Bay, Oh. kudugang ko ni mo kwarta. Ako kan gibaligya man ni Lula ang usa niya kakabaw para mabawan ako din, eh. Askang buwang nga bay! Kuya, Askang buwang nga! ano ka man? Sus, buko agin ako eh. Tumuha, sorry ka bay, sorry kayo. Unsa? Tumuha, nalimot man ko eh. Unsa? Nalimot ko bay. Ako man ang gipaabangan tong kwarto sa taas. Oh. Ikaw li abang ito bay. Kalimutan ko na ako. Sorry ka bay, nalimot ko. Ha? Sorry ka bay. Nalimot man ko eh. Naglimot ko, nagpaabang man ko kwarto. Sige bay. Ato ni isa ka ni mga butang. O, ato ka dito sa kwarto. Nya, Obo? hatagin na niya kong advance, ha? Sa ito pa abangan di ka? Dili. Abang? Akong kwarto. O ligi. Oh, abangin ko kwarto. Anin ko puyos inyo. Oh, sa Mga kwarto. abangan ko, sa ito pa abangan di ka? Ha? Abangan di ka? Oh, moron.
Advance ya, advance ha. Salamat kayo ba, ha? Oh. Salamat kayo, ha? Ay. Buutan day gyapon ka, sa. Kabay. Sabi kayo, Buenas ram ka. naong. Gawa magkamaswito na ko. Kasi may laan magtinabangay. Gawas na to. Kita na maging doon. Pero siguro taga bukid. Siya. Buutan day gyapon ka. Di na mailas imong naong. Ha? Di ka butag naong. Ama ba? Buutan gyapon ka kinaiya, day. Oo, tinuod na bay. Ha. Nya. Kon bay, doon na po kipatabangan nimo. Oo, usa man na. Usa man na. Sulti lang. Sulti. Bay, ayaw paghilak. Kibaw ka na kung ano mo kay kumaloy. Labi na nimo nga. Suod ko kay ta. Usa man na bay ha? Ngasim kag tanas kwarta. Wa kong tanaw bay oy. Di magkaptanas kong naong. Tanaw ko si mong nahong bay. Usa man siya. Usa man sulti. Sulti Tabangi ko. ko. Tabangi ko pangita ni Ana. Oh, sige. Kana naman eh. Simple. Sweeto kay ko dali. Tabangan ka bay. Pero, unya lang inigdiop na ko. Ha? Unsa day mo trabaho bay? Waiter agad. Ako trabaho, waiter. O, kuwan day bay. Gusto. Pag unahuna lang daan, kung asa ta magsugod og pagpangitaan ng Ana. Oh, kisa din ng anak. Kisam ng anak si Ana. Anak na sa atong silingan sa bukid. Oo, kuan gud si Ana Kalkal. Oh, unsa? Anong ka? Kadudong ka? Naibag ka kasi sa pangita, Nalitan ka? Anak kalkal? Oo. Ang bakaw! Oh, sakita sa nagsultihan ba yun? Sorry bay. Kang surtihan ng Ana, no? Nga nabuang ka niya. Ingon na lagi kong mahigugma ba Asa man ka magsugod og pangitan ni Ana, no? Kadako na ba ng syudad? Nakasiguro ko, di na magit agdali. Mga tao naman niya, pagpanirag naong. Ginoo ko, naibaw ko, naari ka diha. Nakakita na pitaw diha, oh. Naglantaw ka na mo diri. Tabangit ako Ginoo, nga magkita din ako si Ana. Aron ikauli na ko ni Lola ang kanaang singsing. Unya, ako sa mapangutan na si Ana kung anong... Kung diin ko magkuwang niya. Ngano ko giilisa ni Pedro nga pihing to ko. Pangag pag yun. Kinalamagitan gito ko sa Ana. Di ko munong sa pagpangita niya Ginoo, tabangil ako. Uy! Kitsa manong nanugtok. May balik ka si Miko? Ako nang ablihan ay. Uy! Gwapang babae. Miss, unsay ato? Miss? Nganong mituto ka na ko? Gigwapuhan ka na ko? Di na mahimo may tag-iyan naman di akong kasing-kasing, miss. Mao nga... Uy! Hala! Nakuyapan siya! And that's it, everyone. Stay tuned for the next episodes. Bye!